si Junice, ginaingon, wa ko'y tuyo nga ilugon siya gikan nimo. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mukuyog kasi mong ig-agawng bayot balik niya sa Cebu. O ma, kay may kaila ko no siya nga dato nga nakinahanglan og katabang. Ikaw? Basig adto ka na dito makauyab og maminyo ka dito. Maokit ma, wa ko'y gusto nga mga lalaki din sa atong akong mauyab. Gusto ko nga tagalayong dapit ang akong mauyab og mapana ma. Unya, kanos aman mo mobiya din his negros? Sa sunod adlaw na ma, igo naman si akaw nilo nga mihatod sa kwarta niya din his iyang mama. Ni tiyak maming ba? Ay nahala, amping baya dito sa Sipunak. Manghinaot ko nga makauyab ka na dito, maminyo ka na. Kay gusto na taon kong makakita og apo. Ay, di ulan ta spears, tangil dumanhong. Dukay nakit kung gusto manarba ako sa Cebu ka, uy. Pero, daagad lang ko nimo nga imo na kong dad-uy. Pagsulti sa akong amiga, may agawon ko no siya magtiayon, kinahanglan o katabag dato na ba ko, no? Dako niya, ako na yung giingnan nga, makikita ko kay magtiayon man. Kunya, o kami na sanang nagsabot kung magdakog, mahimo nila katabang. Salamat kaon ka, ha? Kay makatrabaho na dito ko si Po. Bali katabang lang, eh. Basta na lang ko'y trabaho ko, eh. O mangita niya ko dito uyab ka. Gusto ko nga taga Cebu ako mauyab o mapanat ka. Okay ra, oy. Ay, naidagang laki to Cebu, oy. Ay, buang-buang, ay buutan, ay amaw-amaw. Pero biliya lang yun ang laking buutan, ha? Lisod magpataka kag sugkot itong mga lalaki. Nung may tugpahay. Daghan naman diha sa Cebu nga bisag minyo niya magpakaulitaw paghihapon. Araw lagi yun makatilaw. Huwag lain po tayo higaw. Go. Hapon nagyutang naabot ini sa South Terminal gaw ba? Awa niya, hapon yun. Anya gaw? Asa man ko lahos ini, ngawa pa man ko'y kaistaran. Ito sa akong listahan, oy. Usahay malalaki, malalaki ko usahay. Mira, tutulubi, kabayot itong abanggaw. Yang nagtampuhay naman taon, mis abang ng taon. Ako naman ito silang giingnan nga, nibalik na ako, magdayan ako sa kong igagaw. Okay naman sila. Di lang sa magdugay istar ito sa mga ang giabangan. Kaya ini kadawat ni mo sa trabaho, bali lang dayon dito kay stay in man ka. Excited na kayo kung makatrabaho ka. Unya na ko mabalik sa Negros kung makadanak ko pa na. Salamat kaayo, ma'am, sir. Ngayon niyo dayon kong gidawat. Gidawat ka dayon kay nagkinahanglan mo, Maogyod. Pulos man gud mi busy sa among trabaho, sa among negosyo. Mga kinahanglan yun nga doon ay katabang nga mahibilin din sa among bahay kunwa mi. Unya, ma'am, sir. Karing, ma'am, kano sa mga magsugot ang trabaho ni si Agaw Janice? Karon dayon. Ha? Mao ka na. Sige. Kuha ang tanan ni mong vestigianis o dadaan din hisabay. Ma'am, sir. Sige, salamat. Gawta na gaw. Ulit na dayon ta sa inyong gistaran. Kay kuhaon na akong ako mga gisudlan sa akong mga piste. Bigaon na yung tingaw ni ako. Ayaw pa? Tana. Sus kayong unayo. Tana. Gusto makigbalik ni mo ang imong asawa? Brad. Pero, wa ko musugot, oy. Di gito ko madawat nga, human ko niya gilo iban, unya, yan na siya makikibalik na ako. Sus, di idyo ko. Ibuwag ka naman ko siya siyang kabit kay nakikitag lang laki. Ayaw na gud pakibalik niya, ha? Ano ka daot guni mo kay wa ka mangitag babae nga ipulis imong katasigan ta? Mari? Oo. Pangitag lain, oy. Pangitag lain babae na dagang nagsayal diya. Kanang ikalib ini mo.
dili na siya makigbalik pa nimo. Sige, pangita. Wa pa ko'y nakita, Brad, eh. Oh. Pero, Brad, kanang inyong katabang ba? Oh. Ganahan ko niya kay buutan siya. Unsa man, Brad? Daga pa ba na si Junis nga inyong katabang? Brad Junel, sa akong nibaw ang daga na siya. Pero, Brad, okay na ka nga usak katabang ang ipolisi mo asawa. Bahala katabang siya, Brad, eh. Basta buutan lang o ikabilin og bahay. Busa, Brad, ingna si Junis nga mamisita ko niya karong gabi, eh. Anong pabuto naman mo gabi, eh? Mahimo naman na siya nga, pwede na karong dayon. Sa imong gibati diya, pwede. Bay, Brad, di ka siya ditsuhon. Gusto ko siya nga paibahuan siya daan. Sige. Ako sa ingnon. Pero, kung dili siya musugot, ha? Kung saan man, may posibilidad na ba yun nga mubalibad siya. Kay minyagod ka. Bisan buwag mo si mong asawa, pero kasado mo. Ingnan lang siya, Brad B, nga di gina mahitabo nga makigbalik pa ko sa kong asawa. Basta, tabangi ko, Brad, nga mauyab ko si Junis. Ang tinuod, sir, may pagtanaw pa ako ni Sir Junel, pero may asawa naman gud siya. Patyon niya ko siyang asawa kung magtipon o niya, sir. Akong ipasalig ni mo, nga way dautan nga may tabo ni mo. Ang iya asawa, nag-una-una kinig pagkiktaban og laing laki. Busa bagga ra kay siyang naong kung mangita pa kinig samok. May babae nga ikalipin na ganiyang bana? Sir? Ikaw para nako, no? Okay naman ang minyo siya. Buwag naman siya siyang asawa. Gusto mo ka itong isuon siya ni mo. Ikaw, kay gwapo kay siya. Naibong ganit ko nga nangapit ang iyang asawa nga gwapo man kay si Sir Junel. O niya, dato pa yun. Maunay, pag-aing nun ka, nga doon nagibabay, nga dili matagbaw og usa ka lalaki. Busa sugtog ka, may pagbati mo ka kaniya. Ang ginitik, pinitik si mo kasing-kasing tuam ka na ito. Ang kakabaw mo ba, Sagaw? Bahala na lang ikaw, eh. Sugto na ako siya rong gabi, eh. Sige, bahala og minyo siya, gaw. Basta buutal na siya dako. Virgin ba ka, gaw, no? May kapataga may be. Ay na, makakaon ka na gyud og agungal anak, gaw. Kalabi sa agungal. Salamat day, Junis, nga gisugot dayon ko nimo. Kay may pagtanaw masap ko nimo, sir. Pero ang imong asawa lagi. Basig mangita siya og samo kung magtipon na unya ta. Basig, magsuhol niya siya tao ron niya kung ipapatay. Way daw tanong may tabo nimo, day. Salig lang nako. Mahimo ba? Ayaw pag-share nako, okay? Okay, sir. Ang Junel di ay. Salamat. Og sa labing madali. Dadong ko ikaw sa akong panimay. Pero ikaw na ang ipuli ko sa akong asawa. Og maunoon niya ang mahimong inahan sa umaabot na kong mga anak. Ay, kadiyot. Ala. Kadako. Kataskig. Katambukod, ana. Ikaw pa sabi. Ay! Sige, buniti po. Dahil siya. Dahil yun. Kulit ulit. Ay! Lastar tarong din. Lastar tarong. Naon pa na sunto. Sakit na lagi. Nagkakit ni Junel lang akong kaputli na itong ikayo na. O sa kaadlaw ni Ana, may babae nga nakikita na ako nga mao ang iyang asawa. Nano ko nung akong giilog ang iyang pana. Ako siya kitupag. Gawa na ko ilog ka imong pana, uy. Nagpasalamat na lang ko. Gawa rasab siya mangita og samok. Nagpasalamat kit ko. Mao ka kasama ang kaagi ni Junis, dinining tulumanon. What's the style? Nagpasalamat gyud style.